Hello, good day everyone. So, karon nga adlaw, mag-share ko sa inyo ang pulong sa Dios about gospel of God. As a Christian, dili din nato siya ikaulaw, makita Kristohanon. Ihagit na ako sa uban. Kung kita usa ka mga alagad sa Dios, din na followers of God, o idanag nato no, mahimo tang suga ngadto sa ubang katawhan sa Dios. Ngadto sa ubang katawhan nga kita usa ka Kristohanon nga nag-alagad diha sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ. In book of Psalms 27 verse 11, Bisaya version. Ang kahayag nagdanag sa mga matarong ug ang kalipay ngadto sa mga putlig kasing-kasing. Kahayag nga promesa sa Dios alang sa nagsunod kaniya nga matinud-anon. Now, in book of Job chapter 22 verse 28, mulampos ka sa tanan mong buhaton ug mudanag ang suga diha sa imong agianan. Now, unsaon paglampos sa isa ka tawo? Unsaon pagdanag sa suga sa isa ka tawo diha sa iyang agianan? Mulampos ang tawo sa tanan niyang pagabuhaton kung mahimo ka nga masinugtanon diha sa atong buhi nga Dios. Mahimo kang obedient as a Christian. Mahimo ka nga nagaobey ka sa kabubuton sa Ginoo. Mulampos gyud ang isa ka tawo kung ginaobey nimo ang Dios, nagarelay ka sa tanan sa kabubuton sa Dios. Now, balikan nato ang isgutan na gamay ang kinabuhi ni Job. Si Job usa ka tawo nga adunahan. Si Job usa ka tawo nga adunay daghang salapi. Job gibless siya sa Ginoo. Si Job adunay mga anak nga mga maanyak. Then one time si Satan nagadto sa Dios. Karon ang nakanindot no sa isa ka tao nga ang Dios mismo maoy moingon mo introduce tan-awa ang usa ka tawo nga nag-alagad sa ako, nagmasinugtan sa ako. Ang Dios nagpasigarbo sa isa ka tawo. Kuhaan na tog lesson ang kinabuhi ni Job. Nahimo siya nga suga para sa tuang mga Kristohanon ang kinabuhi ni Job. Nahimo na tong basahon ang iyang kinabuhi. Now, ang Dios mingon sa tan-awa, adunay tawo nga magmasinugtanon kanako. Then Satan said, kuhaa ang tanan nga anaa sa iya, tan-awon ta kung walagad pa ba siya sa imo. Now ang Ginoo atong elaborate gamay, ang Dios nitugot ni Satan nga kuhaan siya sa tanan tungod kay ang Dios nagpasigarbo kay Satan nga aduna sa isa ka tawo nga nagsunod sa iya. Now, gikuhaan si Job sa tanan nga naa sa iya. Gikuha ang tanan niyang kabtangan, gidaot ang iyang kahayupan, gikawat sa mga tawo nga gisugo ni Satanas. Gigunob ang balay ni Job nga gikumbirahan sa iyang mga anak nga namatay. Nawala ang tanan sa iya. Ang nabilin sa iya mao lamang ang iyang asawa ug katong nahibilin nga iyang mga ulip. Si Job gites gyud sa maayo ni Satan no. Giyatagan siya mga sakit, nuka-nuka, bisan pa nang adunay ni mga ulod ang iyang mga kalawasan. But still no, ang iyang faith, ang iyang pagtuo, ang iyang pag-obey ato sa atong buhi nga Dios. Never siya gyud nga never niya gi-blame ang Ginoo. Diha nimo makita sa isa ka Kristohanon. Diha nimo makita sa isa ka followers ni Jesus Christ nga bisan pa unsa pay mudangat sa imong kinabuhi, dili nga dili gyud ka. Dili nga dili gyud ta mo surrender. No, grasya ra gyud sa Ginoo ang ato ang lisaligan. Grasya ug kaluoy sa Dios mao lang gyud ang atong lisaligan. Muna padayon ta sa pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Bisan unsa pay moabot sa atong kinabuhi, straight ang ato ang pagtan-aw, ang atong dalan para sa ato ang isikataw nga makita ta nila nga nidanag ta as a Christian. As a tawo nga nag-obey sa Ginoo, si Job wala gyud siya nagduha-duha nga magsunod gyapon sa Dios. Bisan gikuhaan niya sa tanan, nag-alagad gyapon siya sa Dios. Tungod kay ang tawo, kung kita nga tawo magmasinugtanon diha
sa Dios, masinugtanon diha sa kabubuton sa Dios, mahimo kang malampuson sa tanan nga imong pagabuhaton. Obey God. Tungod kay i-bless gyud ka sa Ginoo kung ikaw magpasinugtanon diha sa atong buhi nga Dios. Kung ikaw mahimong suga diha ngadto sa uban ng mga katawhan. Now, kung mahimo ka nga magpasinugtanon diha sa atong buhi nga Dios, ibalik nato sa atong kaugalingon nga nag-alaga diha sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ. Na bisan pag unsay mo abot sa atong kinabuhi nga daghang mga pagsulay, padayon lang yun ta na mag-obey sa atong kabubuton. Obey sa atong Dios ug magsunod sa iyang kabubuton. Kay kung dili on gyud ta mo sunod sa kabubuton sa Dios, wala on gyud tay mahimo. Nothing gyud ta, wala gyud. Bisan di kamay. Muna nga as a Christian na nahimo kang Kristohanon, nahimo kang followers ni Jesus Christ, be proud. Ayaw ikaiulaw igsuon nga nag-alagad ka diya sa tumbuhi nga Dios nga mao si Jesus Christ. Na buhata ang maayo ngadto sa uban nya magdanag ka bilang isa ka Kristohanon. Then diha sa imong dalan, imong agian, adunay kahayag nganuman. Ang dalan nga imong gisubay nga adunay kahayag, ang uban masugaan. Muna nga sa atong kinabuhi ato ang kinabuhi, no? Bilang isa ka Kristohanon. O karon nga adlaw, short message lang na, but sayod ko nga hinaut-unta nga mudanag mo nato sa uban mga igsuon nga mga Kristohanon. Ayaw nyo kaulaw nga kamo nag-alaga diya sa tuang buhi nga Dios nya i-share ninyo ang mensahe nga kita mga followers ni Jesus Christ. God bless ug maayong adlaw sa tanan.